Mga igsuon, aniya kita sa unang Domingo sa Kwarisma. Ihalad nato kining santos nga misa uban sa atong mga personal o katilingbanon nga mga katuyuan, labi na ang atong pasalamat sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Atong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang takos ug andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, kahaluy kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangama alang kanahamo. Ginoo, Ginoo, kahaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwarisma. Itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo, og tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises niingon sa iyang katawhan, unya, kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot, og ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Og kini maoy imong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea, og naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto, og mipuyo didto sa Diyotay pa ang iyang katawhan. Og didto misanay siya, og nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon, og gipakaulawan nila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, ug gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom, ug makalilisang nga mga buhat. Mga ilhanan ug mga milagro, ug gidala kami niya niining dapita, ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta.
Busa, gidala ko kining unang abot, o gihatag mo kanako, o Ginoo. Unya, ibutang kini atubangan sa Ginoo, ug simbaha siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga anaa diha sa landong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug ang akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Walay dautan nga mudangat kanimo, ni may kagulanan nga muduol sa imong puloy-anan, kay iyang gisugo ang iyang mga anghel bahin kanimo, nga ila ikaw nga bantayan diha sa tanan nimong mga dalan. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya, ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya, maanaa ako uban kaniya diha sa kalisdanan. Luwason ko siya, ug ako siyang himayaon. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabel ug sa inyong kasing-kasing, sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayud, gimatarong kita sa Dios, ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya, dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahuna wala mokaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, "Ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas ang bahin sa templo o giingnan siya, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, aniya na kita sa panahon sa Kwaresma. Mao kini ang panaw nato ngadto sa niining paagiha, kita magiyahan og matultulan sa Espiritu diha sa atong direksyon sa pagkabot niining spiritual growth o espirituhanong paglambo. Ang Ebanghelyo naghatag kanatog mga eksena diin si Jesus gayod nagatubang sa puwersa sa dautan. Grabe ang pagsulay nga gihatag sa dautan ngadto sa atong Ginoo. Og dinhi atong nasuta gayud og nadungog nga ang Ebanghelyo nagpakita kung giunsa si Jesus pagtintal gayod sa yawa. Og si Jesus nagpakita usab sa iyahang pag-asdang sa pagbatok sa mga haylo sa dautan. Mga igsoon, timan-an nato nga ang haylo sa dautan attractive. Himuon niya nga maayo og nindot aron ta mahaylo. Kana bang pakit-on ta og mga nindot lami aron gyud ta kana bang mahaylo, matintal. Bisag gidid na ta sa doktor kay diabetes, ang lami man gyud kaunon kana mangyong mga tamis. Pakit-an tag ice cream dita makapugong. Mukaon gyud ta, labi na og bugnaw kaayo nga Coke, ay magpanglabok gud sa atong laway kay lagi lami pero dili na maayo sa panglawas. Mga igsoon, dinhi sa Ebanghelyo adunay tulo ka mga klase sa paghaylo sa dautan ngadto sa atong Ginoo. Gisugdan kini pinaagi sa paghaylo sa lawas nun nga panginahanglan. Og mao ni ang giingon og satisfaction of the flesh. Kana bang panginahanglan sa lawas. Miingon ang yawa nga ngadto kang Hesus nga gigutom, himua kining bato
ngadto sa pan kay mabusog ka ani kung mukaon ka. Pero wala na buhata sa atong Ginoo. Sa atong panahon kung atong tagaan og konteksto ang mga paghaylo, daghang mga abuso nga nahitabo tungod na sa pag-satisfy sa lawas nung panginahanglan. Gusto ang tao nga makaangkon og mga butang aron matagbaw ang tao. Mao ni ang mga haylo sa dautan. Kung dili kita makakita sa pagpahimutang sa atong kaugalingon niini, nan masuyop kita sa mga paghaylo sa dautan o kita mapukan. Ikaduhat nga paghaylo sa dautan, mga igsoon, mao ni ang tentasyon sa pag-angkon o gahom, temptation for power. O si Jesus gihaylo gayod nga nanghambog ang dautan, ang demonyo, ang yawa, ngadto kang Hesus nga kutob sa makita ihatag niya ngadto kang Hesus. Apan gibalibaran gayud kini. Ang pag-angkon sa gahom, mga igsuon, daghang nasipyat niini sa atong panahon. Kay kun basihan nato ang pag-angkon sa gahom alang kang Hesus, mao man ang pagpangalagad, dili man ang pag-angkon sa gahom aron manlupig, aron mahimong ulipon ang uban. Hinunua ang gahom, mga igsuon, atong masinati diha gayod sa pagpaubos, pagpangalagad, kay mao kini ang gitagaan og atensyon sa atong Ginoo. Ikatulo og katapusan nga paghaylo sa dautan ngadto kang Hesus, mga igsoon, is the temptation for fame, kanang dungog. Gihaylo ang atong Ginoo sa pag-ambak aron mapamatud-an nga ang mga anghel mikutlo man ang dautan sa mga pulong sa Dios nga mausapnay ang mga anghel kon moambak siya og dili madugmok ang tiil ni Jesus. Apan wa kini buhata gayud. Sa atong panahon daghan mo magpasikat. Kana bitang manghatag unta pero magpa-picture daan. Usa pa itunol ang hatag. Naay mga lakbit lang ni ba nga nabasahan mapunin ako ugod nga kanang mulansar mangawat daan na apoy mulansar usa pa mangawat. Mao ko na nay mga termino. Mga igsoon, aron masikat. Ang atong Ginoo nagpakita dinhi giunsa niya pag-alkontra. Ang unang temptasyon nga gibuhat sa yawa, gitubag kini sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ingon, dili sa pan lamang, kundi sa mga pulong gayod mismo sa atong Ginoo. Og dinhi walay nahimo ang dautan. Sa ikaduha nga bahin, mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo miingon gayud sa iyang pag-alkontra sa tentasyon, simbaha ang Dios lamang. Og sa ikatulo nga temptasyon, ang atong Ginoo mialkontra, ayaw tintala ang Dios. Kung kita pa ato nga gitintal ba sa samang paagi, unsa kahay atong aksyon ba, reaksyon? Susama ba sa gibuhat sa atong Ginoo? Lain tingali. Kay kon basihan nato ang mga kasinatian, daghan magpa-bright. Pero pinaagi sa pag-bright, we argue, we negotiate, we compromise, hangtod nga pildita, alkansita, kay ang dautan gamhanan kaayo. Apan pinaagi sa gahom sa Dios nga gipakita karon nining maong ebanghelyo
kita usab makabaton og mga pamaagi, unsao nato pag-asdang, unsao nato paglikay, unsao nato pag-atubang ang mga haylo sa dautan. Mao nga ang Kwaresma, mga igsuon, mao ni ang panahon sa paglig-on sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma, nga diin kita magpahimutang diha sa atong pagpaningkamot sa pagtubo o paglambo sa atong pagampo, sa atong pagpuasa o sa atong pagpaambit sa mga gasa nga atong nadawat gikan sa Dios. Sa matag karon ug niya, dili nato ikalimod nga daghan ang mga pagsulay, daghan ang mga temptasyon, nagkadaiya kini. Apan wala tay gahom, gawas lamang sa gahom sa Dios nga maoy atong gikinahanglan. Dili unta kita malimot sa pagdangop o pagpangayo, sa panalipod o sa grasya sa gahom sa Dios, aron kita makabuntog niya ng maong mga haylo sa dautan. Hinunua kita mutubo og mulambo o dili kita mapukan diha sa mga litag sa dautan. Manindog palihog. Gamito nato ang Nicene Creed. Tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, magampo kita ngadto sa Amahan, nga hatagan kita niya sa grasya, aron maisugon og makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtental. Puno sa pagsalig, muampo kita sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo, mahitungod sa kaluwasan, diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdalag grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentehan nga wala pa magbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay.
nga ang tanang tao musalikway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios, hinuon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila gitawag na gikan niining kinabuhia makadangat na sa langit ng puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. O Amahan, si Jesu-Kristo imong anak, mipakita kanamo unsaon pagsalikway sa mga tentasyon. Puna kami sa grasya, aron magmatinud-anon kami kanimo niining panahon sa Kwaresma ug sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun namong Amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, pamiling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himua nga among kaluwasan, dawata himua nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang sa mga kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi niini, nagasaulog kami sa sinugdan, sa santos nga Kwaresma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Hugyo sa kagahuman, puno ang langit. Hugyuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palihog atong awiton ang pag-ampo nga gitudlo sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsuunay. Panagdait niyong tanan. Cordero sa Diyos, nanagawagtam sa mga sala, sa kalibutan. Kaloy ikami, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. All of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side
hide from all the evil that surrounds me. Defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon, o nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa mission appeal atong tabang sa parokya ni San Juan Bautista sa Tabla Sudlon, Cebu City. Ang parish priest si Father Kent Galo. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish niadtong March 1 o March 2 niabot og 39,065 pesos and 75 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, adunay mga seminarians nga namaligya og tickets diha sa lobby sa atong parish office. Kining maong tickets alang sa ilang concert, Damikado. Kini pagahimuon karong March 15 sa alas 7 sa gabi adto sa San Carlos Seminary College, Pope John Paul II Avenue, Luz, Cebu City. Ikaupat, matag Biyernes, panahon sa Kwaresma, adunay Via Cruces or dalan sa krus, inigkahuman sa alas 5:30 sa hapon nga misa. Matag Biyernes, panahon sa Kwaresma, may katungdanan kita sa abstinensya, paglikay pagkaon ug karne,
Ikalima, ang prison ministry sa Archdiocese of Cebu. Mupahigayon og Dinner for a Cause, a fundraising event for prisoners and their families. Karong Sabado, March 15, alas 6 sa gabi, adto sa Mahogany Hall, IEC, ato silang tabangan, pinaagi sa pagpalit og tickets alang niini. Ang mga sakop sa prison ministry na maligya og tickets diya sa lobby sa atong parish office. Alang sa dugang kasayuran, palihog pangutana lang kanila nga sakop sa prison ministry o sa ilang Facebook Messenger, Cebu Archdiocesan Prison Apostolate o sa cellphone 0963-555-3774. Ikaunom, ang Akademya de San Jose, formerly St. Joseph's Academy, magpahigayon og Grand Alumni Homecoming sa ilang pagsaulog sa 61st Founding Anniversary karong March 29, 2025. Gidapit ang tanan mga kanhing estudyante sa pagtambong niini. Alang sa dugang kasayuran, tawaga lang si Sherlyn Sigismar sa 0966-303-348. O sa katapusan, karong Lunes, Marso 10, sa alas 5:30 sa hapon, magsugod ang nobena misa alang sa Senyor San Jose, Bana ni Santa Maria, ang piyesta sa Ulogon sa Marso 19. Kini ipasiugdahan sa mga sakop sa Cofradia de San Jose. Daghan kayong salamat gikan sa the team of pastors. Kaninyong tanan nga nakaapil sa misa nato karon, daghan kayong salamat ninyo mga igsoon. Manindog alang sa panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanyo. Manalangin kaninyo sa inyong banay ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow me. Maayong gabi sa tanan.